Oras alas 11:51 ang tak na sa kining buntag, no. Adlaw karon nga Biyernes pizza 29 sa buwan sa kinig Enero to 2021. Inyong ka Super Benji Talisik. Dahil way buhok, nay buhok. Nya medyo okay ra buhok. Og lain duha. Ang inyo makita karon kini nga usa, duha, tulo, upat, lima, no? Ka mga kining nadakpan atol sa pagpahigayon og anti-illegal drugs operation diri sa may sitio Plastikan sa barangay Dulo Fatima ning Dakbayan sa Sugbo. Ang nango si Investigation Agent 3 JC Kabututan ang pagbabalik ni Sir JC kay JC Kabututan man. So money, no, ang mga Cebu giplaster pa ni mga tungura, mga super. Ang karon nga sitwasyon no money, no, ang kaning money ang nasakmit ng mga higala, mga ka-super. Di natin makita ang PB pressure buyer. So mo na siya ang mga nasakmit, no. Kani mao nga pagparon karon. Unya unan atong i-video ning mga nasakpit nga mga methamphetamine hydrochloride o no na Cebu. Dali mismo sa kuan. Lain drug din mga ka-super. No. Sa to YouTube Benji Talisik, no. Paki-subscribe o paki-like po sa to YouTube mga higala, mga ka-super, no. Ang kaning ato YouTube mga higala, no, Benji Talisik o sa Super Balita Cebu Facebook page. Ato hinabion ning kuan kaning usa nga dadagpan karon kay kaning nakapula dili na siya wanted sa Valentine's kun dili kuan ka ng taxi driver. Pangalan mo, boss? Ha? Eugenio. Ha? Yupot. O sa pila mo Yupot nimo? Wayupot. Okay. Imong edad nimo Eugenio? Ha? Imong dagnay Eugene. Eugenio alias Eugene. Wag ba? Ang imong dagnay. Eugenio lagi ka. O sa imong dagnay nyo. Anak nyo. Imong address nimo? Ramos. O sa imong taxi? Ang imong gidrive ang taxi o sa nga unit? Rosario kanang Pakiasi ko nung naman ka diri. Pakisulti ba nung naman ka diri? Na? Unya? Unya? Mga what time di ka ni biyahe? Asugod? Oo. Tapos? Pare. Di asa ang kaning imong driver nga taxi, ikaw regular driver o si pare? Si pare. Pastilan ni pare gabi. O sa may mong ihangol ka pare? Ya pare, sa banawagan ka pare. Kasi ni pare. Tagalog ka kay para makasabot. Pag Tagalog pare, saan ka ngayon ha? Ina. Di ba Tagalog ka panawaga? Ipanawagan mo. Tagalog magas pare. Okay, sige. Okay, bisiya sa may mong ingon. Pidiya. Kaya nga naman. Ang naka-demalas karon kay ang si pare nagpadag kwarta nimo. Nagpa-apil. Babang. Pero paksian po to. Babang na to. Pila di abang di ay? Tapos? Kaya sir.
Unya, napagam kasi pare karon kay ang drive ang ingin taxi driver nadagpan man ka. Oh. Unya, kasi pangali pare. Kasi pangali pare. Adin. Umar Adin pare may ang talong Inangap, igip, ipanawagan pare, ina. Adin. Igip, ipanawagan. Adin le. Ina pare, ina. Pare, dakpan ni pare ay. Panawagan. Dakpan na, dili ato sa bus. O niya, kasi pangalan mo tay? Pangalan mo? Ha? Basta ko, Oh. iwang. Ha? Iwang. Di yung pangalan mo? Edgardo. Eduardo Abelido. Pellegrino imong angga? Iwang. Iwang o niwang? Iwang. Sa tayo mo gisulti? Dilim na mong asyar. Unya. Wala mo, asyar man ni. Oh, pastilan. Nya kani usa taga Mandawi. Boss, asa mo kon dire boss? Ha? Sumani dire. Kani usa mulukat og cellphone kay nahuman naman sila kay na kulangan ba ang cellphone giprenda kadiyot para makapadayon lang giprenda. Lukat tulang balik. Gilukat karon naabdan. Sumani, no? Sumani pinaka-latest update dire mismo sa kinig barangay Dulo Fatima Ningatog Dagbay Subo. Kining mao nga pagpangronda karon sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 og ang Mambaling Police Station nga sakop sa Mambaling kini mao nga nahimutangan karon mga higala mga super. Sa to YouTube Benji Talisik ayo ka magkalimot sa pag notify o pag-subscribe